bana, tag-meter man na sa Merkado. Bos, isda nomor dia. Asa ta isda dari nga. Rinaw. Muntik. Tambay. Isda sa bato. Bris po rin. Kuski, kuski brown. Ada na isda. Bato, bos. Sibay, samad. Pila kilo mo ha? Palit ka? Maam gali na, bos. Kulay na lang sa buwa. Ato lang ko. Pangulog, kilay na lumatong ito. Isda. Ay, nila sa ko, sir. Palit. Karne. Kanang karne, sir. Grabe na maging makahiblan. Try ko na kita, sir. High blood. Ay, pagbuot, di makita kayo. Nailis ko yung palit na yung isda mo ko. Pagpuntas ko tutulan. Kisi ko tinay. Patay, yan ko. Oleh kebutik mo, sir. Buwang na kapirwa kayo bukot. Ngayon kan ang buko ka na may ulod. Kamu kairo, may bayang-bayang. Oh, Buhayan ba naman ako? Kini akong karne yung kapag sumungnaw. Di ko karo. Oh, no, no, no. Kulina bro, isda lang boy. Boss! Baliga! Karne ko, ito nagsigit-sagit kong isda. Kaya karne ako. Singgit magkag-isda. Wala ni Ron, nakadungog mo dahil ka, pabungol-bungol ka. Sama, palit ka. Ba? Linaw. Putin. Tambay. Business ko to. Nasa isa kilo rin ng dit. Isuroy, tagpilam ng buhot. Pesos. Bana, tag-meter man na sa Merkado. Mahal lagi siya boss kay usong ko kay bawd. Pero ikaw, bato kas merkado palit, kay mahala. Kanik ko suroy gini. Bertot yun. May pertipilo ko kayo. Sega, sugot ni mo karong orasa. Burika. Ikaw, dili.